RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rojo, 24 anyos, ulitaw, taga Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mata. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Isa pa, asa ding alarm clock, ay. Unsa ding orasa? Oh, alas 6:30 naman di, ay. Ahak, may ani, uy. Alas 7 ra ba mong sabot ng mga rayas, bida? Padaw sa uslog gamit ang road bike. Magandam sa kumi. Magdali lang ko. Mga bro, pasensya kaya, karon ko naabot. Gaya na ko kamata, eh. Mainon nga, nakaabot na ka, bro. Sige, big tawag ni mo. Tigi ka mo tubag. Mau, di kay dugay na ka kabata. Okay, may nagsabot-sabot kami. Basta 7:30, ya, di pa ka mabot. Agi ka kami. Lagi mga bro, pasensya juga kayo. Ya, saban, tara. Tana! Kay laylayo para ba itong atong atuan? Okay, let's go. Abot na yun ta. Grabe nito, eh. Grabe mo yung kabog. Kusog sa kay kang padagan, oy. Nagsunod ka tong truck. Oh, siyempre, abog kaayo. Magit. Ay, muwais na kanita. Ya, taon-taon, mga unta sa suki itong karanan din sa uslob. Pila ka oras tong biyahe karon di, ay. Murag, kusog-kusog no. Migi ka man tag mga alas 7:15. Niya karon kay, sanang oras alas 12:30 na. O mga, kuhan yun, kapinggid sa 5 ka oras. Ay, kusog-kusog na itong padagan nun da, eh. Power kayo, eh. Kay, sao, nag-apas mata sa oras sa pagpaniod, sa kuhan, ting paniod to. Sao nga, dugay, magkika ni matagod. Magit. Hala, no? Sorry na, good. Kay tara. Mga tara, kay pighuman itong kaon, maso sa kauras, balik ta para uli. Okay. Let's go.
Kita sa lawas eh. Sa kong tiil. Bagtak pa. Paulan mo mayo. Are. Katul na akong mata. Lugtong ko katul mo kayo. Muadto ko sa CRB kay mangilamos ko. Nganom ka na akong mata, katul mo kayo. Uy, nganom niya akong mata. Puwa man kayo. Naun sa magkani. Pagkaugmaan na gikan sa mong biyahe sa Uslob, di ba maulang kong mayo. Kanya perting katulad sa akong mata, kung pagsod ako sa CR, naibong lang ko, napuwa na kayo akong mata. Mong akong sultihan si mama bahin nini. Ug unya, ma, tanawa ko na akong mata, ma. Okay nga naman di ay ng imong mata. Katul kayo, perting ang puwa, ha? Di ka na. Halapitaw da, puwa kaayo. Naon sa man di ay naaraho? Lambot lang mo, eh. Pag mata na din na perting katulad sa akong mata niya, ako gilugod. Nganong imo man sa taon ng gilugod, oy. Waon ta na ni mo lugda. Namuwara tingali na, kay imong gilugod. Kahama? Sige lang, mawaaraon niya na ining taod-taod. Basta ayaw na naglugda o usab ha. Kay basig ma-infected unya hinuon na. Sige, ma. Mga bro, kumusta naman mo? Okay na gyapon. Medyo sakit ang kalawasan tungkol sa pamaol. Na, parihag ta bro. Ako gani. Gisod kong lakaw kay sakit yung pamaol sa bagtak. Maog yun. Nga ikaw, unsa man ka? Musta man ka? Way pamaol? Mura naman gani kong gilantan tungod sa kasakit sa akong lawas. Grabing pamaol eh. Okay. Pero worth it kayo. Ay, parihag ta ni di ay. Wala exempted eh. Bro, nakabantay ko ba? Tayo paragod. Unsa man ang mata nimo? Puwa man lagi na. Ha? Puwa kayo. Pitaw. Wala. Pitaw bro. Puwa kayong mata oh. Mao ba? Wa pa rin gihapon mawa. Ma, tanawa ko balik akong mata, ma. Ano naman sad ng imong mata? Di pa siya sakit, ma, pero wa pa man gihapon nawa ang puwa. Ha? Be, tanan ako. Uy, hala. Nganong mas ni grabe man ni siya roho? Unya, mura man og dunay ni tubo sa imong mata. Unsa, ma? Na, magpa-check up ka. Ato nang ipatanaw ang imong mata para mahatagan nag-eye drops para mawa na ng puwa. Sige ba? Base sa akong pag-examine, akong nakita, usa kini ka pterygium, sa Tagalog pa, pugita sa mata. Unsay pasabutan na, Dok? Usa ni siya kaunod no, nga mitubo og mikatag sa puti sa imong mata. Mao ba, Dok? Unya, Dok, delikado ba ni siya? Hinoon, harmless ra ni siya. Unya, Dok, unsa mo sad nga tambal ang makaayo ani, Dok? Karang eye drop? Wa ni siya kaayuhan, og dili ni mawa og eye drop ra. Unsa, Dok? Unya, Dok, unsa may tambalan ni? Need yun ni siyang operahan, sir. Pero as of now, dili pa siya pwede kay gamay pa kaayo siya.
Maghuwat pa ta nga mo tubo ni nga moabot og 3 cm. Una pa siya maoperahan. O, unsa dok? Nahadlo ko sa gisultis doktor nga ang puwa day sa akong mata, dili na din mawa kung dili maoperahan. Unya, kinahanglan pa day mi nga magpaabot nga maabot ang kadakon sa pterygium sa akong mata, hantod nga ma 3 cm. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dunay kalit kani tubo sa akong mata, unya puwar ba kayo? Matod sa doktor, nga pterygium kuno ni, ug dili kuno ni mawa kung dili operahan. Sakto ba? Dili di pwede mawa ang pterygium kung eye drop lang ang itambal? Ikadawang pangutana, hilig ko og bike sa una. Mainitan, mauwanan, ug maabugan. Ug matod sa doktor, mao ni ang rason kung anong nagka-pterygium ko. Sakto ba? Ikatulong pangutana, nagpa-check up na ko sa akong mata, apan tungod sa akong kahadlok, wa na ko mangutana sa doktor bahin ini. Kining pterygium, delikado ba ni siya kung dili ni siya matambalan o maoperahan? Makabuta ba ni? Ikaw pat o katapusang pangutana. Gusto ko magpa-check up og balik. Ilabi na sa inilang nga doktor. Doon na ba po yung ma-recommend? Kaya ganahamang good ko magpasikan opinion. Kaya nagduda ko sa doktor nga akong giduol permiro. Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ruho. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist. Ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis, pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diba sa mong bata sa 3rd floor, QCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong bakotlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga naatay mga hinumduman para happy ta sa itong kinabuhi. Kung mahimo lang, ayaw na lang pagdumot. Kung insultohon ka, ayaw lang pug ismail na niya perme. Likay-likay naman po. Not all the time mo explain ta sa atong mga gika-enkwentro diha sa atong mga grupo-grupo. Simple living lang. Smile. Kinalang nga thankful ta. Ang inomdom na ko na ako gikabangi. One time, ngayon na siya sa kong tabang kay admit ang membro siyang pamilya sa ospital. Nagtabangan ako. Tawa man yun hunahunag pasalamat. So ako nga pahinungduman. Matadegil pasalamat yun. Mga tigas kayo ba? So, mga nang mga tao nga mga nabay mga personality issue nga believe sa sarili ba? May tawag na mo sa mong pagtuon sa psychology, psychiatry, yung mga narcissistic, doesn't show or say a sense of gratitude. Why sense of gratitude? Tabangan ni mo, pabidang magpasalamat ba? Magkontrahon pagka may bibigos kulang pa mo tabang. Na-encounter na ko, anak. Good luck to you, bye. Okay, so ang ato magtatampo ko ng alawa, si Ruho, 24 years old, taga Cebu. Regard day mga taga Cebu. Dr. Omar Arcio, Edwin Mingito, William Boot, o si iyang asawa, Dr. Boot. Bago lang nako, naghimamat si Dr. Ibon Misina, Guy, si Trepilido ni Ibon, Lanusa. Akong classmate sa una, niya nag-teach ni siya sa Matias Chasnar Memorial College of Medicine. Sila na Roy Intienza, no? Nanay sila diya. Ngayong bitatong pag-reunion na mo sa mong grupo. So, kinsa man ninyo din hining balik kong giskwelahan para mo take part actively sa continuing medical education. Si Ibon raw ako. Although wala ko karon. Ikapoy na lang ko. So, ako, Dr. Rene Obra Maestro ko. I am a classroom teacher sa mga medical schools.
mga medical student diri sa Sugbo. O sa una daghang schools pero karon gamay na lang, duha na lang. University of Cebu and Gulyas College of Medicine. Obra maestro ko diya. Na ako sa klase dili ko parehaan ning magsigil og katawa. Ismail, stricto po ko gamay. Muhagbong mo sa ko og dili gyud nga ipasar. Ang kinabuhi sa maestro, daghang amigo pero daghang pug kontra. Okay, so unang concern ni Ruho, murag problema man sa mata yang problema. Mayon tag kung akong kauban sa Guillermo Laboratory, mga ortis, no? Ano sila sa eye problem ni sila, no? Si kung dental problem na si Ernie Nilyama rather. Okay, so unang pangutana. Dugay kalit nga nitubo sa akong mata, unya puwar ba? Kaayo. Matod sa doktor nga tiridium kuno ug dili kuno ni mawala kung dili operahan. Sakto ba? Dili di ay pwede mawala ang tiridium kung eye drop lang ang itambal? Well, depende sa stage sa tiridium. Ano sa mga tiridium? Mura batag na unod sa mata, no? Mo start ni siya murag namagot ay tawag sa matang cornea, no? In the long run, makabot ni siya cornea. Kasi may mga hinungdan na kung ang imong mata unprotected, yung suruy ka, wala kay sunglass, exposed ka sa ultraviolet light, o na nga ma-overwork ang imong atong mata, no? So, unsa man ay pagtambal, natay daghang mga eye drop, pero with the recommendation of our ophthalmologist, no? Kinalang kag magkuhan kag protection sa imong mata, especially kung you are most of the time exposed to sunlight, no? Naatay mga lubricating nga mga eye drops diha, pwede ra po og hinunta mo imong gamiton. Maka minus ni sa kanang load strain sa imong kuan. Ako gitagaan ko ning Dr. Jojo Aquino pag paopera na ko sa kong tarak. Pero di lang ko ma-recommend ninyo, no? Na ay mga artificial tears, no? Anti-inflammatory eye drops na apod. Kasagaran sa mga eye drops nga resita sa mga ophthalmologist, mga steroid eye drops nga nani siya anti-inflammatory property, no? So, pterygium is ingnon ta dili ni siya ingog ayaw kadlo kay most of the time o dili ni siya cancerous. Usually non-cancerous ni siya. Na motubo dia sa atong mata. Kaduhang pangutana, hilig ko og bike sa una. Mainitan, mauwanan, o mabugan. Matod sa doktor, mao kuno ni ang rason kung nganong nagka-pterygium ko. Sakto ba? Yes. Because kung mag-bike bida kung long distance biking, unprotected ang imong eyes, imong mata, atay ultraviolet rays diha nga makadamage sa imong mata. So, ako, dugay kay ko nagmotorsiklo, pero kaning bike, nakabike sa ko sa una, sa high school pa ko, pero for 10 years, nag-motorbike ko. Grabe ako experience ng motorsiklo. Binaglayo ang travel nimo kinahanglan na kay sunglass, o imong helmet na ay inunta protection, no? Nataganda mo kay idea unsa ko ka grabe sa magmotor kanang sugod Southern Leyte ngadto sa Tacloban City, that is mga 130 kilometers more or less. Motoron ko lang na early morning, maka-attend pa ko flag ceremony dito sa Tacloban sa 8 sa buntag. Gikan kong sayo sa sugod. Grabe ko mo motor sa una. O kusukuno kay ko magpadagan, pero ako nga nagmotor, magsakto ra. So, ingon na, magmotor ko, mag-sunglass ko, kay para maprotected ang imong mata sa abog. Ay may usahay na ay mubangga nimo nga mga buyog, mga whatever nga mga insects musud sa imong mata na problema na. It's not only the ultraviolet rays, no? Okay? So, sunod nga pangutana. Nagpa-check up nako sa akong mata. Apan tungod sa akong kahadlok, wala na kong mga pangutana sa doktor bahin ini. Kining pterygium, dili ko ba ni siya, delikado ba ni siya kung dili siya matambalan? Sa ako nang ginaingon, benign ni siya. Nga na'y unod nga mutubo diya sa imong kalimutaw o sa imong mata. Mo start ni siya diya sa imong mata, o niya, mo extend ni siya nga to sa sud sa imong cornea. O in the worst scenario, ang solusyon ani is surgical. In severe cases ba? Pero kung mahimo lang, kay cancerous man siya, mahimo na siya mga antioxidants
mga steroid eye drops, mga vitamins. Ha? Ang recommend ko vitamins nga makuha na to sa mga prutas, sa mga vegetables, vitamin E, vitamin C, makatabang po na siya. So, delikado yun, di mo lang pasagdan, ha? You have to do something about it. Ikaw pa ko tapos ang pangantana. Gusto ko magpa-check up o balik. Ilabi na sa inila nga doktor. Doon na ba mo'y ma-recommend kay ganahan ko magpa-opinion good kay nagduda ko sa doktor nga akong giduol. Well, taga Cebu naman ka, Roho, no? So, mo recommend ko ni Dr. Jojo Aquino diya sa Veles o diya sa Perpetual Socor Hospital. Nag-recommend ko, Doc, ni Dr. Rene Obra. Oh, ganahan ka diya sa maternity hospital na diya ang clinic ni Dr. Edward Tan. Ang italag opinion nga, second opinion, ha? Na ako'y kauban dito sa Giliamak, Dr. Ortiz, no? They are also catering to mga eye problem. So, pumili lang mo na, ha? I-drop lang ako ngan. Kaya para nga, basig pangyoon mo sa ilang professional pay. Mo charge mo ng doktor. Kaya hindi mo charge ng doktor. Wabaya may mga malita nga mga kwarta, mga dagko, nga mga negosyo. Diba po yan mong iso sa buong pitaka, hindi mo charge. Charge yun. Ha? Pero kung pangyoon, mas mayo. Alright, so nakasabot ka sa kung explicar ni mo, Roho, o di sa Cebu City. Nagkana na itong mga suking tagpiputing paminaw din sa Cebu City, no? Ngadto sa si Runa Inok na sa Pasil, ha? Musta na hinaot nga na okay na si Dr. Albora. Ano ba ito yung problema? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, once again ako si Dr. Rene Obra. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!